Nakakuha na og pondo ang Mandawi City nga magamit sa pagpatukod sa bagong high-rise school building sa Barangay Paknaan. Nakiktigom ang mga city officials, pinanguluhan sa managsuong mayor o kongresista ngadto sa kauluhan kauban kang DepEd Secretary Sani Angara nga masigurong mapondohan ang maong mga proyekto. Naglakip niini ang 650 million pesos nga pondo alang sa Paknaan High School. May pondo usab alang sa classroom building sa Barangay Upaw ug Barangay Basak. Gikalipay sa mayor ang kamuong kalambuan kay masugda na gayud ang construction sa mga school buildings nga kaminusan ang congestion ug paghuot usab sa ubang mga eskwelahan. Timeline, Mayor, within the year, good, masugdan na na? Masugdan this year, mahuman siguro na last quarter of next year. Pero itong kaya ang city may mo procure, mo pangita sa contractor, ang mo supervises ang DepEd.